Mga kauban dinhi sa akong gibarugan karon sa Sitio Ermita proper, Barangay Ermita, makita ninyo ang makalilisang nga epekto sa dakong sunog atol sa Sabado de Gloria, Abril 4. Kini nga luna puno kaniadto og mga balay ug mga pamilya, apan karon abo og mga nagbarog nga haligi na lang ang nagpabilin. Mga hilom nga saksi sa dakong kayo nga milamoy sa mga kabalayan. Imbes makapahuway sa trabaho ang chief tanod sa Barangay Ermita nga si Junel Sanchez, walay nahimo kundi mo responde sa pag-ulbo sa maong sunog. Dili manikayan ni Sanchez nga mobati o kaguol sa maong panghitabo, apan alang kaniya, mas importante nga luwas ra ang iyang pamilya. Malaging kahimtang ni bike sa primero. At least ka safety ang pamilya. Kay bisag walay nada sa ang ako lang mga bata na safety nako. Nako sala, nagkanta ko kay relax magay ka duty. So nigawas ko kay pakaligo ko sa Paris kay ting pagpahuway na standby ko dapit dia sa unahan diri sa mga balay. Yan nakita na ko nga ni hayag man ang buwan, hayag ang kan balaya ba. Hayag kita na ko nga kayo jud. Samtang ang residente nga si Geraldine Lopez wala magdahom sa maong insidente. Gisaysay niya ang kapait nga nasinati sa iyang pamilya niadtong gabiuna. Although wala jud mi nakakuan, wala mi nakahakot og mga gamit ba kay dali ra gi kaayo. Mo to pag kuan na mo ka paggawas na mo dugay pag mi nakagawas sa kuan sa kalsada kay daghan na kay tawo kay murag natuwi naman. Murag padong pagawas ug padong pasulod para pag-alarma sa sunog. Gabi man gud ko niya considering nga wala pa jud mi panihapon. Dinapa ko'y baby ato nga 7 months old nga wala na ko nadala ang gatas, ang diaper ug ang katubig biron. Nya last na pag yung mga bata nga nasakit akong pagumangkon akong anak. Kasamtangang nagpundo ang mga biktima sa sunog sa basketball court sa Barangay Ermita gamit ang mga karton o plywood isip ilang mga higdaanan. Apan gischedule karong adlaw ang pagbalhin sa mga residente ngadto sa Ermita Elementary School 3rd floor samtang magpaabot sa pagtukod pagbalik silang tagsa-tagsa ka panimalay. Gani inaabtan namo sa mong dapit ang pipila ka mga trabahante sa DSWS nga nag-apod-apod sa mga packed meals sa mga nasunugan. Sa among pakighinabi, magpadayon ang maong feeding program sa syudad ug mga adlaw. Aduna sa medical team gikan sa barangay ang naka-standby sulod sa barangay hall. Base sa inisyal nga investigasyon, arson o tinuyuan nga pagsunog ang usa sa gitan-aw nga hinungdan sa insidente. But based sa ato ang initial nga information gathering sa ato ang mga arson investigators, wagi nagtumbok pa up until now no, wa pa ni tumaw nga ni tudlo niya nga siya gi nagduslit siya nagsunog no, although gikan sa ilang panimalay nagsugod ang sunog niya wala man say kanang kuryente, ilang balay naputlan sa kuryente. So daghang mga anggulo atong gitan-aw might be kanang nagsigang kandila or lamparilla or ni kuan ba sila na ni tap ba sila silingan no, kuryente. So daghan kayo. Mobalor og 2,340,000 pesos ang natala nga danyo sa sunog sa Ermita. Apan, dili lamang kini ang respondehan nga sunog sa BFP. Sa susamang adlaw, adunay laing duha ka barangay ang ilang narespondehan. Mo kini ang Zapatera ug sa Lahug. Sulod sa usa ka adlaw naka-record og sobra sa 10 million pesos nga damage ang kabomberohan. Taliwala ning walag tuo nga mga alarma sa sunog, nagkanayon ang tigpamaba sa Cebu City Bureau of Fire Protection nga si SFO4 Wendell Villanueva nga adunay namatikdang pagkunhod sa mga kaso sa sunog sa buwan sa Marso itandi sa mga milabay nga tuig. Gani ug atog yung kwaon ng mga comparative data for the month of March for the past 3 years gikan sa tag-as niubos jud ang mga fire incidents. To be specific, 25 na lang ka fire incidents unta sa March no. Niabot around 8 million pesos ang estimated damage compared to previous years nga tag 30 kapin 39, 35 ka fire incidents niya over 10 million ang mga damages. Sa pagsulod sa panahon sa ting-init, adunay pahinumdum si Villanueva sa publiko aron malikayan pa ang mga insidente sa sunog. Camping ng gitla, especially sa itong mga electrical appliances, electrical wirings na to no, sa panimalay. Dapat ato gid na siyang ibatasan na to nga bahuman na to gamiton ang mga dekuryenteng appliances, make it sure nga atong maibot siya. Kini si Ardie Morales alang sa MyTV Cebu.